manungta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan ta magpadasigon kita. Aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon atuad siya dito sa kalangitan. Naganda mong tuluyan sa tanan nga balaan. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalilon ang nagtuman. Ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaulog nalilon ang nagtuman. Uhaulog nalilon ang Okay, maayong gabi mga higala, among mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dinhi sa tulumanon, Jesus is our hope. Usa kini ka tulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga puno kinis mga kasayuran, mga pasidaan, mga pagtulunan nga nagsukad sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Jesus is our hope. Magampo kita mga higala, amahan namo nga anaa sa kahitasan sa mga langit, nini nga kagabhion, ania kami nagaduol kanimo, nagpasalamat kami, sa lain usab nga kahigayunan nga imong gihatag kanamo, din ang imong mga pulong amo na usab nga mapamatian. Naghangyo kami karong gabion na, hinaot pa nga imong ablihan, ang among mahuna-huna, ang among makasing-kasing, aron ang mga pulong sa kamatuoran, nga among masayran ining taknaa, may luna diya sa among kasing-kasing, nga magagiya ka namon tanan, paingon sa hustong pag-alagad kanimo. Bendisini kaming tanan o Dios, mao'y among gihandom, nga kon mobalik si Ginoong Kristo, wala untay isa namo nga malaglag, kami untang tanan, makauban kaniya og mupuyo sa langit ng puloy-anan nga iyang giandam sa iyang makatawhan. Among giampo ning taknaa sa pinasahi tungod kay duna kay mga kaanakan ning taknaa, makahigalaan nga nagpaminaw nga dunay giantos nga balatian physical. Naghangyo kami kanimo nga hinaot pa nga imo silang hikapon aron mahibalik ang ilang mga maayong panglawas. Duna say uban nga namati karong gabhiuna nga adunay problema diha sa panimalay, problema sa financial o uban pang mga suliran sa kinabuhi. Naghangyo kami kanimo, hinaot pa ikaw magtubag sa ilang mga handom silang kinabuhi o labaw sa tanan, nga kami untang tanan imo kaming tabangan, giyahan mo kami aron nga kun mobalik si Inosos kaming tanan mga luwas. Giyahi kami, bendisyon kami takna, kini among gisalig nga madawat, sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manluwas. Amen. Okay, mayong gabi mga higala. Ako kamong gina-welcome karong gabiuna, nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. So nagsulo pataron diri, wa pa nakaabot ang atong kauban, si Brother John. Basi karong taon-taon, maabot na siya. Tungod kay kuan manggod kana bang medyo may pagka ulan-ulan diri sa Bugos City, no? So siguro siya
naparon sa dalanon paingon ron din sa ato nga programa. So namoy mga mensahe diha nga inyong ipadala diri lang idiretso higala kang Brother Libby Clavis nga number sa 0926 88-69758. Akong sublion 0926-88-69758. Okay, pwede naman kapadangat ang mga mensahe na amoy mga greetings baka sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga friend. So mahimo na higalang mo text mo or pwede ari mo sa comment section nato sa Facebook, no? Nialang po sa ato mga viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao o sa bisan asa mo nga nasod ning kalibutan na naminaw mo karong gabiuna kinasing-kasing mo nako nga gina-welcome nini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ani ato sang gina-welcome yung participation. Kung naamoy mga pangutana mga higala, mahimo nga inyo nang isend diri sa akong number or pwede ari sa comment section nato sa Facebook, no? Aron ato nang mabasa o ni ato nang matagaan og panahon ang inyong mga pangutana nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. So ato nang paaboton mga higala kung namoy mga importanteng mga messages ani atong gipangumusta, no, ang tanan to makahigalaan diha sa Mabuli nga always naga palanog sa ilang sound system. Mga bag-o ni sila higala nga nagpalanog. Sila si Mulo Ilanan. O niya may gabi di mga silingan, no? Sila Stotron dia Ilanan. O niya ngadtos mga pamilyas, mga sumalinog dia. Tanan dia atong mga silingan sa Mabuli. Das ba Junior Claves, sila si PB Pasyol. O niya ngadto nila na sa mga Abayon family dia. Good evening. O niya ato sa pangumustahon si Sister Chari de la Cruz Nugas. O ba ni Badodo diag ilang mga kabataan nga nagapaminaw. Mayong gabi niya mga Ipel family. O niya ngadtos mga Saga family. Kumusta rin Sister Enelia dia Saga. O niya ngadtos mga Lipalam family. Number June diyan lang ila Lipalam. Mga Serapino, mayong gabi. O niya atong pasalamatan si Brother Eric Sinoy. Siya siyang bag-o nga sound system diyan naglanog-lanog sa Purok Size Mabuli. Mga silingan diyang namati mayong gabi nun. Lani mga pagubo diya family. Mga Liamurin, niya ngadtos mga Ilanan dia family, mga Sinoy family, niya ngadtos mga Sayod family. Kumusta din ni Badroy Sayod dia uban Sir Galay, nila Brad Toro Maglasang, Sir Dailing, Sir Vanessa, ilang mga family nila ni Ganggang, ilang mga family tanan dia sa Mabuli. Masilingan nato, welcome og sa bisan asang dapita karon nga naminaw sa ato nga programa. Welcome kamo karong gabi una. Kanya makahimo na sa pag-text gala diyan na si Brother John abot na. So akong ihatag kaniya ang panahon mga higala. Okay, daghang kayong salamat Brother Libby. Nakuan kita kay grabe na magyong kusugas ulan nagdala og hangin sa hay mo aksyon og samparay ang motor atong sakyan. Pero salamat sa Ginoo nakaabot ra gyud ta dinhi, no? Niya kamo among gipasalamatan sa inyong kanunay nga pagsunod sa ato nga programa. Okay, nakapang ano man siguro ka Brother Libby, nakapangumusta na ka sa atong mga pinalangga nga mga listeners. Og unsa nay atong sunod himuon ron adto na lang siguro ta sa kasi na mga dugang pangumusta nimo diya kay bago pa man ko naka ako laning ko ano ni ako ni iba na gamay ning mga text messages dire. Kampante kayo Mr. sa inyong pagpasabot diha sa inyong program labi na sa About the Law of God. Kaso lang wala lang ni maabot sa amo pod nga mga leader sa simbahan, pero amo man sad ning hisgutan usahay mo ingon na lang ayaw na lang mo pag daghag kuti-kuti kay ang importante ang pagtuo. Okay, salamat kayo. Well, niapatay kuan last text nga akong basahon kay naarboy gipaluap man sir mo greet ko og happy birthday kang Inday Ladel
nga mag-birthday siya karong adlaw. Happy birthday Inday Ladel. Hope nga enjoy gyud ka sa imuhang birthday today. Salamat sir. Okay, salamat po. Well, Brother Libby, base og kuha na ato ng tagaag kay gayunan sa pag li diha nga atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita diining lugar nagagikan nga manasod sa kalibutan nagagikan na atong mga pinalangga nga mga viewers. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta nga tusunan higala ato ning tan-awon ang mga nakita nato nga mga mensahe dinhi sa ato nga tulumanon, no? Ato ning tan-awon basahon tani. Kanya palihog lang pod sa atong mga viewers nga atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga doon na say makapamati, no? Ma-bless po sila ang ato mga friend, mga loved ones na to. Pinagi silang pagpaminaw sa ato nga programa. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nakita sa screen. Okay, nag-una din si Sister Gay Marie Kalapuan. Good evening diya, Sister, sa Saudi Arabia. Hinaot pa ang Dios magauban o magpanalangin kanimo. Aniya salamat sa paglab o pagpray sa ato nga tulumanon. Niyasad si Sister Ginalyn Lumuntad. Salamat pod sa pagpray o paglab, Sister Ginalyn. Aniya niya pod si Chari Robas Barte. Salamat pod sa paglab o pagpray, Sister Chari. Aniya niya pod si Ma'am Arlene Bulambao Oliamot. Ang iyang mensahe, good evening ninyong duha, Brad. I'm watching. So thank you kayo, Ma'am Arlene, sa imong pagpakiguban dinhi sa atong tulumanon sa Jesus is our hope. Niya po si Brother Ronilo Itang. Happy midweek kaninyo, Brother John o Kuya Live. Maingon sab sa mga kaigsuonan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa. Jesus is our hope. God bless sa tanan. So good evening, Brother Ronilo, o God bless for nimo diha sa Saudi Arabia. Okay, niya po si Brother Sonny Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray, Brother Sonny. O niya po si Sister Ami or Amelita Anciano sa Spa. Good evening, Sister. Kanya iyang mensahe, kanunay kong namaminaw sa inyong tulumanon, usa ko ka SDA. So thank you kaayo, Sister Amelita Anciano sa Spa. Sa ito inyo ha, sa kuan, diha sa Santa Fe or Kinatarkan. Good evening ng tanan, mga Saspa family diha nga nagasunod sa ato nga programa. Okay, ato ning puli-puli ni gala ato sining tagdon sa ampikas nga screen. Okay, ato ning tanawon ang mga kahigalaan nato nga nag-send og heart, buti pasabot nga gilab nila ang ato nga programa. Ato ning basahon ni si Gay Marie Kalapuan, Chari Robas Barte, Arlene Bulambao Oliamot, Alan Maglasang, Roland Neri Ginon, niya po si Celine Ruiz Mindaros, o may isang gabi ni Brother Edjon diya, no? Mindaros. Niya po si Ronaldo V. Bragat, Ivan Raico, niyasad si Nuna Hani Monterde Punay, o Brother Ronilo Itang. Okay, arita sa pikas, ato ning tanawon ang mga nag-like sa ato nga program niya si Ginalyn Lumuntad, Remedios De Hito, Tris Jamin Jaime, Aniceto Priscilias, o Antonio Itorma. So good evening, no? Diha sa atong makikilaan sa diha sa Panggamay, diha sa Kanagahan. Anya ato ning balikan higala ang pikas sa sab nga screen. Ato ning tanawon mga naga-send og messages niya si
Okay, niya si Brother Jidel Peritos. Good evening, Brad Libby. O Brad John. Happy midweek ninyo, mga Brad. God bless everyone. So God bless also Brother Jidel Peritos and your family. Good evening sa diha, Brother Jidel. Thank you for viewing. Anya niya sad si Brother Richard Burden Velarde sa Toronto ni. Mayong gabi mga kapaglaom gikan diri sa Toronto. So thank you kayo Sir Richard Velarde no from Toronto. Anya salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga programa. Anya niya po si Brother Rufino Moreno, salamat po sa pag-love o pag-pray, Brother Rufino. Ani ato ning tanawon higala ato messenger. Brad, maayong gabi Pastor Joel Terana, Brad Palihog ko great, kang Andy Nobal, kang Bay Atwil og iyang asawa, og Joel Sino og iyang asawa, og Isagani og sa tanan ISDA gikan kang Wilfredo Pobadora sa Pandan. Lanog-lanog po niyan trumpa ron diya sa Pandan. Mayong gabi diya sa Pandan. Niya diya sa Bunakan may isang gabi ni Brad Wilfredo pod. Lanog-lanog po na iyang sound diya sa mga silingan. So good evening Brother Wilfredo Hirarman. Kanhi usan siya sa mga GMC nya karon siya active na og dasig na siya nga usa ka SDA. O niya si ato sa pangumusta des no? Si Romeo Ye, no? Usa ka half Chinese nga sige na og Bible study ato ning regular nga listener sa ato nga programa. Okay, padayon tahigala ato ning tagdo ning uban nga mga nakita nato dinhi si Rixa Sinoy Sab. Mayong gabi di as mabuli sa mga naminaw, si Brother Nelo Itang, mga nag-send og mga heart. O niya niya po si Sir Jimar Gabaton, Jimar Polis Gabaton. So good evening, nani sa Salag. O niya po si Sister Gimari Kalapuan. Salamat po sa pag-love. O niya, thank you also Sir Mateo Anderson for sending love, for loving our program and following our program. May God bless you and your family. Anya, good evening also to Sir Jerome Patagnan and family. Anya, mayong gabi niyong tanan. Hi, hello, Sir Matthew Anderson. Thank you so much for listening of our program. Regards to you and your family. God bless you, and regards also to Sir Jerome Patagnan. Okay, padayon tahigala og tan-aw dinhi sa ato nga diya po din okay, ato ning basahon ay mga messages na ato nakita niya po si Brother Roland Neriginon. Mayong gabi Brad Libby o Brad John, welcome sa inyong programa Jesus is Our Hope. I'm watching in Metro Manila, anya mostly diha sa Cebu og Mindanao. God bless kaninyo, Brad, ang Ginoo magauban kaninyo. So good evening Brother Roland Neriginon, Dias Manila. Panya niya po si Sister Christy Layon. Good evening Brad Libby, watching from Argawanon. So thank you kayo for watching Sister Christy. Anya good evening sad ni Brother Pipi Layon diha, Brother Noli Layon, mga Layon family. Kanya nga tos Brother Rolly pod kabatan niya diya, mayong gabi ang pamilya. Kanya nga tos mga largag mga Likigan family. Okay, padayon tahigala sunahan ato na po ning tanawon ang pikas nga screen kay naay mga nag-abot-abot nga mga kahigalaan nga nakig-uban nato dinhi sa ato nga tulumanon. Ato nakita dinhi si Ivan Raico, o niya po si Brother Jerry Villamor. Niya po si Ayan Kevin Dorotan. Niya aritas pikas niya po si Alan Maglasang. Okay, as of this time, mao ni ato mga nakita dinhi sa screen. So, moadto ta higala so pa rin sunahan karon taud-taod atong basahon ang inyong mga messages
nga mag-abot diri sa ato nga tulumanon. Amay mga pangutana diha. So mahimo na nga inyong i-send mga higala ni sa ato nga pwede sa ato nga number nga gipahibaw nga na ninyo. Pwede sa Brother John nga number. Nga pwede arimo diri sa comment section nato sa Facebook sa DYCM Bugo Adventist. Unya ato sang pasalamatan karong gabi ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 nga naa sa Hinatilan. Good evening ng tanan diyan mga naminaw, naabot sa labyog sa lanog sa Riverside FM diya sa South Cebu nga sa Dumaguete, o tanan diya nga nagapaminaw diya sa Negros Oriental. Kamon tanan diya welcome karong gabi na sa tulumanon sa Jesus is our hope. O niya ato sang pasalamatan niya po si Million Silasol, ingon siya rin amin. Okay, ako nang ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana karong gabi na. Okay, dagang salamat Brother Levy. Ato tahigala gipaluap gihapon atong gihisgutan sud na sa pipila ka mga gabi. Gipaluap ni Junjun Canalis, no? Brother Junjun, maayong gabi nimo niya. Salamat sa imuhang pagpaminaw kanunay sa ato nga programa. Well, naging maka-hope sir nga dili na mapakyas mahisgutan nimo unya sa gabi. Yes, wa ni karon mao na ni Brother Junjun Canalis, no? Ang among hisgutan karon. Okay, sa practical lang sir, dili lang sa Bible. Unsa may inyong ikasulti nga kita may labot ta ni anang napulo kasugo kay lagi didto raman kununa sa Israel matud pa ni Lolo Boni. Okay, daghang salamat kayo Junjun Canalis. Kung mahitungod ang nagpractical lang Brother Junjun, ni bisan kinsang tao makahimo ana kay pamana-bana ramagud na. Pero kining atong programa based on the Bible man muhisgot lang kog pipila ka mga punto may tungod sa practical o niya iari lang nato sa Biblia kay biblical magindi kay based on the Bible man ta. Daghan na gyud sa mga taong nabiktima o napatuo niining pagtudlo ba doktrina o pagtulunan nga wa tay labot ni anang napulo kasugo kay didto nas Israel, especially sa adlaw nga igpapahulay. Kini siya usa ni ka diversion o giditor sa huna-huna sa tao ang kamaturan mahitungod sa napulo kasugo o sa adlaw nga igpapahulay. Maunay hinungdan nga ang insaktong agianan gitagaan ta og diversion mo na nga ang unta this way ang kuan dinhi kaagi gipaditor ang imong huna-huna ditor mauna nga daghay mga taong naghuna-huna sa dili maong gihuna-huna sa Dios kay ang Isaiah 55:8 your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Ang importante sa atong pagpangalagad sa Ginoo nga ang atong gisunod ang huna-huna sa Dios dili ang huna-huna sa tao. Ang atong gisubay ang dalan sa Dios dili ang dalan sa tao. Sa 16:25 sa proverbio adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa katao apan sa katapusan niya na mao ang kamatayon. Karon kung ipaagi nimo praktikal, tistingi kuno basig naa kay kaila Brother Junjun Canalis nga dunay kaso. Unya niabot na ang higayon nga hearing diha sa RTC. Tistingi kuno og uban, tistingi og kuyog kay ang naay kuan kaso nga giatubang dili pa ang oras sa hearing tuan na sila didto unya maniid ka. May mga panahon nga may mga piniriso nga moabot gikan sa BGMP. Mga piniriso. Tagpila na sila kabuok taas kayong kutay
nga ang ilang mga bukton nagtapot-tapot tungod sa pusas. Kung imo nang susihon kana, sila adunay nagkalain-lain nga mga kaso. Unya, sulod na sa pipila ka mga tuig kay lagi mag-aginod man gyud ang kalambuan sa kasog naa na sa korte. Kay daw kaduha raman sa usa ka tuig maghiring ang RTC. Makita nimo nga naay kaso nga giatubang concubines or concubinage. Asa man ni siya nahimo didto sa pagpanapaw. Praktikal magkaha, kung wa tay labot sa napulo ka sugo, ngano man nga mag-atubang ka magkaso og concubinage or concubines kung wa kay labot, naa may gisulti dili ka manapaw, naanas na po kasugo. Naay kaso nga gitawag og murder, gidili man sa Ginoo pagpatay ug wa tay labot niya nang napulo kasugo, ngano nga og makapatay ang tao dakpon prisuhon man mabilanggo sud pila ka tuig. Dunay gitawag og frustrated murder, ngano man patyon unta pero nabuhi o wa mapatay, mo nang gitawag og frustrated murder. Naamanas na po kasugo. Unya karon kanang gitawag dili ka kanana ang ganang adultery. Dali makaina mo dulot sa tao nga inunta ni buntis na ang babae nga dili niya asawa, kasuhan nag-adulteryo, duha gid sila ana ang mapriso. Naigipailan og kaso sa kawat. Unya nga og wala patay labot sa napulo kasugo, ngano man nga either ni ining mga sugoa nga imong nakumet, imong nahimo, nganong dakpon kaman, nganong prisuhon kaman. Ang uban nag-standby na sa prisuhan ay tag-5 katuig na, naitulo katuig. Igo na masintensyahan ang ilang kaso kadtong 5 katuig o tulo nga ilang giserbisyuhan da sa prisuhan, nulo to, wala to kay sa diha nga ipakanaog na sa korte ang hukom, diha ka pa magsugod pagbayad sa kasalanan nga imong nahimo. Unya mo ingon lang ang uban nga wa tay labot anang napulo kasugo. Nganong naay manapaw, nganong naay mupatay, nganong naay mangawat, ug unya ngano man nga kanana ang naay mga taong makita nimo nga ingon ana tungod kay kini nga mga tawhana na influensya sa doktrina pagtulunan, mga pagtudlo nga wa tay labot ni anang napulo kasugo. Karon kun ato ni ari na puntas Biblia kay naghatag malangkog gamay nga praktikal nga mga punto mahitungod ana kung moingon mong wa tay labot adto mo sa korte, dili ba kasagaran sa mga nahimo dito sa korte ang paglapas sa mga sugo naas na po kasugo? Nya moingon mong wa tay labot ana. Sana naman kung sa Tagalog pa gumising na kayo. Karon kung ato nga susihon dinhi sa Biblia, ang atong Ginoong Hesukristo nagsulti siya. Sumala sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 46, malinaw ang gisulti ni Kristo. And why call ye me Lord, Lord, and do not things which I say? Si Kristo nangutana, kini nga pangutana, dili ni aplikado ngadto sa tanang mga tao, kundili ngadto lang ni sa mga tao nga kunuhay nangalagad sila sa Ginoo, nagsimba sila sa Ginoo, pero gisupak nila ang gisugo ni Kristo. Si Kristo ba'y nagsugo nga tumanon ang napulo kasugo? Yes, nagsugo siya. Sumala sa The Living Bible, mabasa nimo sa Lucas kapitulo 18 bersikulo 18 hanggang 20. Nagingon si Kristo, you know what the 10 commandments say. Nanangutan na si Kristo, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo, apan dili mo mubuhat sa gisugo ko kaninyo. Gisugo ni Kristo nga ang mga sugo diha sa napulo ka sugo sundon og tumanon sa tao. Ngani nagsultis Kristo nga samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod nga ang tanan matuman.
sa pagsunod sa tao, sa pagtulunan og doktrina o sugo sa tao, nakalimtan ang sugo sa Dios o kahagibiyaan gyud. Ang Marcos 7:8 nag-ingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran ang mga pagtulunan nga iya lamang sa tao. Mao nang gipakawalay bili ang kasuguan sa Dios, wal gipakawalay bili ang gisugo sa Dios, kay didto nagsunod sa sugo sa tao. Mismo si Kristo nang utana. Di kini nga pangutana dili ni aplikado sa tanang mga tao. Kini nga pangutana ngadto ni mga taong masinupakon. Nagingon, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoo apan dili mo mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Amot og ngano sad ni sila sigig ampo Ginoo pero dili mubuhat sa gisugo sa Ginoo. Gisugo ba ni Kristo nga sundon sa taong napulo kasugo? Yes, gisugo. Karon kung si Kristo nagtudlo ngadto sa mga tao nga sundon ang napulo kasugo, ang mga tinun-an ni Kristo, pulong ganing mga tinun-an, nagpasabot na didto gyud sa iyahang mga disipulo. Nan karon iyang mga tinun-an, usa niini gisgutan ni Apostol Pablo. Kung ato ning tan-awon ra gud sumala dinhi sa Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ug 10, ato ning basahon. Nag-ingon dinhi ang gisulti ayaw kamo pag-utang og bisan unsa kang bisan kinsa gawa sa paghigugmaay ang usa sa usa. Ang gihisgutan dinhi, love one another, dili kay another love one. Tandaan nato na ang paghigugmaay sa usa ug usa. Nya yun, kay ang nahigugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unya ni amang gyudroy daghang magwali dinhi Huwebes ug Domingo, Sabado dinhi sa atong malinawon nga syudad sa Bugo City. Panid-in ninyo kay ilan na ang hisgutan nga way makatuman sa kasuguan sa Dios. Diha pa ko'y nabati adlaw tong Huwebes nangingong nga naay mo ingon nga nagtuman sa kasuguan, los-los nimo. Di gani ka katuman sa sugo sa imong asawa sa kasuguan na. Kining klasihas mga pagtudlo mauni mga pagtudlo nga delikado og mukuyanap sa daghang mga tao kay daghang kayong mga malinapason nas Ginoo. Ang gisulti dinhi nga kay ang nahigugma siyang silingan nakatuman sa kasuguan. Unya mo ingon mong way makatuman sa kasuguan? Katawa malan sa hinuon anang inyohang mga gitudlo. Unya nag-ingon dinhi, unsa man ni mga sugo argod? Ang mga sugo nga nagingon, ayaw pagpanapaw. Bikono, asa man di ay ning sugo adapit na isulat. Ditos daang tugon, ikapila ning sugo dihas na pulo ka sugo, ikapito nga nag-ingon, dili ka manapaw. Unya gitudlo man ning Apostol Pablo, gitudlo po ni Kristo. Natural nga kining programa nga inyong ginapamatian, ginatudlo po ni. Unya, kung atong basahon dinhi, ayaw pagpanapaw. Sunod, ayaw pagpatay. Ikaunom kini nga sugo diha sa napulo ka sugo. Unya, nag-ingon dinhi, ayaw pagpangawat. Ikawalo ka na nga sugo diha sa napulo ka sugo, di ka mangawat. Ayaw pagkaibog og ang bisan unsa nga sugo kini nalangkob nining pulunga nga nagaingon. Higugmaa ang imong silingan ingon sa imong kaugalingon. Ang gugma dili mohimog dautan ngadto sa silingan. Busa ang gugma mao ang katumanan sa kasuguan. Tandaan nato na nga ang gugma maong katumanan sa kasuguan. Busa hunong na mo ni ana pagsigi ninyong tudlo nga way makatuman sa kasuguan kay magdaghan ng mga kriminal, magdaghan ng mga kawatan, magdaghan ng mga mananapaw, tungod kay ngano, tungod ni anang inyong mga pagtudlo, o dinhi ato ragod ning basahon, dinhi sa the Word of God, sa gisulti ni San Pablo, matud pa niya dinhi sa 13:8-10, nag-ingon dinhi, kinahanglan dili kamo magpabilin nga utangan kang bisan kinsa gawas lang sa utang nga mao ang paghigugmaay sa usa og usa. Niha?
ang nahigugma sa iyang isig katao nakatuman sa kasuguan. Unya mo ingon gyud mo why makatuman? Mga pamatuod sa Biblia nga maoy gipamatuod niini nga programa nga inyong ginapamatian. Busa kung dunay magwali-wali diha sa mga public places, unya gisungag na hinuon, gisupak ang gitudlo dinis Biblia, maunay angay bantayanan kay nag-ingon si Kristo magbantay mo nga walay magapay sa laag kaninyo. Ano? Nahigugmas ang silingan nakatuman sa kasuguan. Kay ang mga sugo sama sa ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw kaibog, og ang uban nga mga sugo na langkob sa usalang kasugo nga nagaingon, higugmaa ang imong isig katao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Kung higugmao na to ang atong isig katao, dili kita magbuhat og dautan kanila. Mao kana kung aduna kitay paghigugma, gituman nato ang tibuok nga kasuguan. Giun sa rato tibuok kasuguan? Gituman. Unsa lay sikreto? Ang paghigugma sa isig katao. Mao na gihisgutan ra din ha. Unya, kamo dinhang mga naminaw, ayaw kaayo ninyo og ikiling ang inyong mga igdulungog ngadto sa mga tao nga gitudloan mo sa pagsupak. Kay wa magtudlo si Kristo ana, wa pun magtudlo ang mga apostoles. Natural nga kining programa nga inyong gipamatian, wa pun magtudlo kay ang gitudlo ni Kristo gitudlo sa mga apostoles, gitudlo pun niining programaha nga inyong ginapamatian. Akong basahon dinis the Living Bible sa 10 chapter and verse kung unsay gisulti dinhi sa Roma 3:8 hanggang 10 nagyon, pay all your debts except debts of love for others. Never finish paying that. For if you love them, you will be obeying all of God's laws. Tanawa kung unsay gisulti dinhi. Kung imo silang gihigugma, imong gituman ang tanang mga kasuguan sa Dios. So love is the fulfillment of the law. Tandaan nato na. Unya dinhi fulfilling all his requirements. If you love your neighbor as much as you love yourself, you will not want to harm or cheat him or kill him or steal from him. And you won't sin with his wife or what is his or do anything else that 10 commandments say is wrong, and then are wrapped up in this one, to love your neighbor as you love yourself. Love does not wrong to anyone. That's why it fully satisfies all of God's requirements. It is only law you need. Remember, it is only law you need. Tungod niya na mga kaigsuunan, hapsay, tinaw, klaro, ang pulong sa Dios nga inyong ginapamatian dinhi niining programaha. Mauman bitaw nga kami wala gyoy mga pagduha-duha dinhis kahanginan sa paghatag og ingon niini nga estilo o format sa programa dinhis kahanginan, tungod kay ang Biblia sapat na ug igo na nga magatudlo sa tao sa kumplito nga kamatuoran. Wala may angay nga kabalakan ni bisan kinsa sa inyo nga mo encounter sa mga gitudlo dinis Biblia. Kamo gayod makaangkon ra gyud og kaparutan sa mga butang nga nasulti dinis Biblia. Gitagaan mo kahigayunan sa gitawag question, pagpangutana. Unya wa mamudiha tudloig unsa inyo pa inyo man na. Unya kanang gitawag contribution. Ayaw paglingi og unsay imong relihiyon, pwede ka makakontribute, makapadayag sa imong hunana based on the Bible sa pagpasabot ni anang pangutana. Contribution. Unya kanang gitawag og reaction. Kinahanglan mo react mo. Kung inyong nabantayan nga ang among gitudlo dinhi out of the Bible na, wa na sa Biblia. Pero kaluoy sa Dios pila na ka mga tuig
sud sa dugay ug taas ng panahon kini nga programa nagalungtad sa kanginan tungod sa grasya ug kaluoy sa Ginoo, pero wa pay usa sa inyo diha nga nagmalampuson, nga mo kuan mo react mo supak mo, naatoy nag-text nga ang iya kunong pangutana lihay-lihayan. Maunay atong tuyo dinis atong programa nga naay mangutana maglihay-lihay na hinuon ta. Kaso nga lang, kung tubago ng iyang pangutana, ang iyang gihuna-huna nga maoy tubag sa iyang pangutana o dili gani mao, mo-react yun na siya. Pero ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, walay sapayan nga unsay mahimo ninyong reaksyon. Ang importante nga ang mga pulong sa kaluwasan, ang mga pulong sa kamatuoran, inyo nang nadungog ug nabatian. Unsa man ning pulong sa kamatuoran? Pulong sa Dios. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamaturan. Pulong ni sa Dios kamaturan. Karon ang pulong sa Dios kaluwasan, gihisgutan sa Santiago 1:21, busa luguri ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan og dawata. Remember dawata ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalan. Nadunggan na ninyo ang kamatuoran, nadunggan na ninyo ang kaluwasan, gikan din hiniini nga programa, tungod kay kini nga programa nagatudlo sa mga gipangtudlo dinhi sa balaang kasulatan. Ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa kun unsay gitudlo sa Dios dis balaang kasulatan, makalao mo nga maunay itudlo niini nga programa nga inyong gipamatian. Ug unya nagsunod ingon may kapuslanan sa pagpanudlo, may og alang sa pagpamadlong. Kung nagsusi kas kasulatan, natudluan ka nang nabadlong ka na. Alang sa pagpanulid, kung gisusi mo ang kasulatan, matulid ra ka sa imong kabaliko. Ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Kung imong gikinahanglan ang pagkamatarong gikan sa Dios, dili ng pagkamatarong gikan sa tao, magmalampuson kaniya na higala dinhi sa balaang kasulatan. Salamat sa imong pagpatalinghog. Dawata ang pulong sa Dios nga maong kamaturan. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw o pagpasabot sa natinawan o nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning lilion ang screen. Okay niya si Sister Erlinda Estaura. Happy midweek to all sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon og ingon man usab sa tanang nagsimba karon. Okay, good evening Sister Erlinda Estaura. Kanya niya po si Brother Jolito Joy Dilaw, good evening Bro Lib ug Bro John, happy midweek sa tanang kaigsunan sa pagtuo, ilabi na sa Silagon SDA Church. Okay niya po si Sister Vanessa Maglasang, mayong gabi sa tanan, God bless po sa tanan. So God bless also Sister Vanessa. Niya po si Brother Jolito Joy Dilaw, happy midweek sad sa inyong inyo diha. Niya po si Sister Chari de la Cruz Nugas. Salamat sa pagpray o paglab Sister Chari. Okay, ato ning lagdaon ang pikasab nga screen alang sa mga nahidugang nakig-uban nato karong gabiuna dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato nakita dinhi si Scout Ranger Senior. O niya po si Watchman on Zion's Wall, si Brother Mike Rivera. O niya po si Brother Norlan Pagal, Ivan Raico. O niya po si Vincent Etorma. Niya nakita sa nato si Brother Jojo Cordoba sa Baud Bantayan. Niya sad si Sister Maridel de Erio. Okay, arita sa Niapos Brother Alan Maglasang. Thank you sad no Brother Alan sa pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon. Okay,
ato rita sa Pika Sigala sa mga naglait, ato ning tanawon, ato nakita dinhi si okay niya si Juvenal Estrera, Tumaylo Linad White, o niya po si Jane Irene Caballero, o niya sad si Walay Bakak nga mensahe, o niya Giovanni Enganyo Bayo, Brother Johnny Mainit. Okay, mo ni ato na nakita niya po si Brother Antonio Itorma. O niya po si Macrita Roidas, salamat sa paglab o pagpray. O niya sad atong tanaw ni sa ato nga messenger. Niya po Sister Elizabeth Tonyakaw Nidja, nag-heartpod. Sister Vanessa Maglasang. O niya po si Brother Domingo Manggubat. Good evening ninyo, Brother John, og Badlib, og sa tanan nga mga nagsunod nini nga programaha nga mao'y nagtudlo sa maayong pamatasan, kadaghanan man gud karon wala na magtudlo sa napulo kasugo, mao nga daghan karong mapriso. Salamat Badlib, salamat po sa paglab ug pagpray. Pariduming bunukan. Okay, moadto ta sunan higalag yung sa to niya paghanay John ang pangutana nga ato nga Ay, ako ani Brother Libik ang Junjun Canales ni. Oo. Practical lang sir. Ilang kuno Biblia. Kung sa may atong ikasulti nga may labo ta ni anang napulo kasugo. Okay, thank you kayo no. Ang amot niya pasabot ba kanang Oo. practical Inato ba lang, lang. wadi lang sa Biblia o inato ba lang? Inato lang una-una. Oo, unya unsa may atong ikasulti ubot pasabot nga prueba nga may labo ta niya nang napulo kasugo kay lagi na may daghang gitudlo nagtudlo ron didto ra sa Israel, labi nas igpapahulay awa tay labo ta na. Mao man ilaharon nga mga allegation. Okay, dugan salamat no. Sa imong pangutana Brother Canales. Tinuod na daghan ba aron nga nagunahuna ana nga wa tay labot sa sugo. Ang uban dinungog-dungog lang ba? Way proof sa Biblia mo nang usay mo practical na lang sulti uban. Pero ang napulo ka mga sugo higala naam na sa Biblia. So di matawag og practical, naam sa Biblia, biblical na siya. Ang kananas Biblia nga napulo ka sugo, kung ato nang hunahunaon, maingon tang wa katuman pero og pangutanon ta mutuman na da. Nga naman, niya, unang sugo, dili ka magbaton og laing Dios sa tubangan ko. Pangutana, lain na ba nga Dios ang ato dayng gibatnan karon? Di na ang matuod nga Dios. O nanay katulong sugo guys ko tiya nga dili niyo pasipalahan ang ngalan sa Dios. Mutuman ra gyapon ta. O niya ikaapat nga sugo, ikalimang sugo, sa po ka sugo, tahuron mo ang imong amahan o ang imong inahan. O niya bisag walay Bibliahay. O di lang ta magbasa og Biblia. Di ka ta masuko og di ta tahuron sa atong mga anak. Di ka na to bunalan ato mga anak nga di mo respeto, di mo tahod sa ginikanan. Katuman iya po praktikal. Di magpatay. O di manapaw, di mangawat. O niya, di mamakak, dili maibog. So kining napulo kasugo higala, pahayag kini sa mga Bible scholar, gitawag nila nig moral law. Gitawag nag moral law. Kanang moral law, balaod na sa maayong pamatasan. Sa ato pa, kay balaod ba na sa maayong pamatasan, kung ato nang supakon ang balaod sa maayong pamatasan, kung may tawag na, matawag taog, way batasan, no? Og atong supakon ang balaod sa maayong pamatasan, mahugtag way mga batasan. Ataw tanawon ang mga pahayag sa mga batid sa mga gitawag mga leaders, mga nagkaya sa lalay, mga pundok may sama ni John Wesley.
si John Wesley, usa ni mga founder sa Methodist. Unsa may pahayag niya may tungod sa Ten Commandments. Ingon siya, the moral law contained in the Ten Commandments and enforced by the prophets, Christ did not take away. It was not the design of his coming to provoke any parts, to revoke any part of this. This is a law which never can be broken. O, gipayag niya, namatod pa niya rin ang moral law o balaod sa mayong pamatasan, mauni ang napulo kasugo. Ingon siya mo rin napulo kasugo, balaod sa mayong pamatasan. Ingon din nga, si Kristo gyud nagsalikway ni ini. Dili kana plano sa iyang pag-anhi nga dunay usa kasugo sa napulo kasugo nga iyang wagtangon, iyang ribokon. Kini nga balaod dili gayod mabungkag. Tiyan mo na, ligong ka na pato John Wesley, di mabungkag na po kasugo. Kanyo, dili design sa pag-ani ni Kristo nga dunay usas na pulo kasugo nga iyang giribok, iyang giwagtang, iyang giguba. Anya ingon siya, kining balaora di gyud mabungkag. O na, pamatod usab ning balaora di bungkag. Ang napulo kasugo kay munay balaod sa mga pamatasan. Ingon niya ito mabasa every part of this moral law, ingon din nga, must remain in the force upon all mankind and in all ages. Gipamatod niya, matagbahin ining moral law or napulo kasugo. Matagbahin sa napulo kasugo. Ingon ni nga, magpabilin kini nga gisugo sa tanang mga tao o sa tanang mga katuigan pagkalig-on is pamatuod ni John Wesley. So, apel lagi dita na nga naman, kay di ta mo apel sa po kasugo, mawa mantay batasan, kalain paminawan po ng immoral ta. O niya, may pagino, arita sa sunod. Pangutano na to si Martin Luther. O unsay gikasulti niya, mahitungod sa moral law. Ingon din niya ang pangutana. Sa iyang libro nga, The Shorter Catechism, sa 1834, iyan yung basaw na, ingon siya din niya, question, are we under obligation to keep the moral law? Under batas sa obligasyon sa pagtuman sa balaod sa mayong pamatasan? Ingon siya nga, yes, because it is founded on the nature of God and cannot be changed. Pagkalig-o sa pamatod niya, ang pangutana na ilalom bata sa obligasyon sa pagtuman sa napulo kasugo. Ingon siya ni oo, tungod kay gipundar kini sa kinaaya sa Dios og dili gayod kini mausab. O niya, gingon po sila din niyo. Atong tanawon, narita sa pahayag sa Presbyterians. Ingon siya ni, the moral law is of universal and perpetual obligation. O sa mga universal, tibok kalibutan. So dita exempted. Pamatod sa Presbyterian, ang napulo kasugo, universal na. So sa tibok kalibutan, di lang kay sa mga Hudiyo, di lang sa Pilipinas, kundi tanang nasod o katawhan sa kalibutan. And perpetual obligation, ato gano'n ang obligation nato nga mga tao, mga higala. Anya, dirita sa Baptist. Atong tanawon, unsa may pahayag pod sa mga scholars Baptist sa usa ka libro nga The Baptist Catechism, anya sa page 9. Ang atong mabasa dinhi nga, where is the moral law summarily comprehended? The moral law summarily comprehended in the Ten Commandments. Tiyan mo na, diin man kuno ang moral law gisumari nga atong masabtan
ang moralo gisumari kini ug masabtan nato nga mao kini ang napulo kasugo mga higala. O niya, obligado ba tayo mabantay? Obligado nga mabantay ani nga naman kay mismo si Kristo sa Luke chapter 18 and 20 sa The Living Bible, ingon si Kristo nga bantayan ang napulo ka mga sugo mga higala. Okay, wa naman tayo time. Sa dili pahingpit tapuson ang atong tulumanon. Ani ang atong timsong. Mga higala, nagampo kita, dalampanan ug makagagahom ka ka Diyos. Salamat sa kalampusan sa imong pulong, napaabot sa dulog sa nagapaminaw. Panalangini silang tanaan, dadas kahayag sa kamaturan. Gipangayo na mo kini, tungod